ato karong text dinhi sa Juan Kapitulo 6, 48 hangtod sa 51. Dayon 52, 53 to 58. Juan 6, 48 hangtod sa 51. Dayon verse 53 to verse 58. Apil na ang 52 nasa Puma Notation. Dayon John 6, chapter 6, gapon sa John, verse 31 to 33. Verse 31 to 33. Dayon verse 47. Ingon diha ang naigsuon, ako mao ang tinapay nga nagahatag og kinabuhi. Ang inyong mga ginikanan na nagkaon sa mana dito sa kamingawan, ngani nangamatay sila. Ani ang kining tinapay nga nanaog gikan sa langit. Aron ang tao makakaon niini og dili mamatay. Ako mao ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Bisan kinsa nga mokaon niining maong tinapay, siya mabuhi sa dayon. Ug ang tinapay nga ako igahatag alang sa kinabuhi sa kalibutan, mao ang akong unod. Dayon sa verse 52. Og ang mga Hudiyo naglalisay tali sa ilang kaugalingon nga nagaingon. Unsaon man niining tawhana sa paghatag kanato sa iyang unod aron atong kanon. Busa si Jesus miingon kanila, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, gawas kon mukaon kamo sa unod sa anak sa tao ug moinom sa iyang dugo, wala kamoy kinabuhi diha kaninyo. Siya nga mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhi nga dayon ug pagabanhawon ko siya sa kaulahian nga adlaw. Kay ang akong unod tinuod nga kalanon, ug ang akong dugo tinuod nga ilimnon. Siya nga mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magapuyo sa sulod nako, ug ako sa sulod niya. Maingon nga ang buhing amahan nagpadala kanako, ug ako nabuhi tungod sa amahan. Maingon man usab ni ana, siya nga mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Mao kini ang tinapay nga nanaog gikan sa langit. Ingon ni adtong gikaon sa inyong mga ginikanan, nga bisan pa niini nangamatay sila. Siya nga mukaon niini mao tinapay mabuhi sa dayon. Verse 31 padulong sa verse 33. Ang among mga ginikanan na nagpangaon sa mana dito sa kamingawan, sumala sa naisulat, kanila gihatag niya ang tinapay gikan sa langit aron ilang pagkakanon. Og si Jesus miingon kanila, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga si Moises dili mao ang naghatag kaninyo ni adtong tinapay nga gikan sa langit. Ang akong amahan mao ang nagahatag kaninyo sa tinuod nga tinapay nga gikan sa langit. Kay ang tinapay sa Dios mao kadtong nanaog gikan sa langit ug nagahatag og kinabuhi ngadto sa kalibutan. So ang atong discussion mga kaigsuonan may tungod sa unsa may buot ipasabot sa giingon sa atong Ginoong Kristo nga ang pagkaon sa iyang unod o pag-inom sa iyang dugo. Kana bitaw ang giingon sa atong Ginoo nga ang bisan kinsa nga mukaon sa akong unod o inom sa akong dugo, kung ato pa niya nga ang akong unod o ang akong dugo tinuod nga kalanon, ang akong unod tinuod nga kalanon, ang akong dugo tinuod nga kalanon. Unsa ko ipasabot nga pagtulunan gana may igsoon, no? Teaching. Pagtulunan gana ang pagkaon sa unod o pagkaon sa dugo ni Ginoong Kristo, o pag-inom sa dugo ni Ginoong Kristo, pagtulunan gana sa teaching. Dili kana siya literal nga kuhaon katong lawas ni Ginoong daw bahin-bahinon daw kauno. Unya itagay katong iyang dugo para nga inumon. Kundi pagtulunan kana gisgutan niya. Unsa man nga pagtulunan? Ang pagtulunan diya magkaigsuonan, figurative ka na nga pagkasulti. Unsa gani kang figurative pa pagawa sa diya sa dili siya direkta nga pagkasulti. Kanang gihisgutan sa atong Ginoo mga igsuon nga matud pa niya sa verse 51, ako mao ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit, sa kinsa nga mukaon niini mao ang tinapay, siya mabuhi sa dayon. Ug ang tinapay nga ako igahatag alang sa kinabuhi sa kalibutan mga tulo. Kung imo lang ng plain nga basahon, maglibog ka nga, unsa maglibog pasabot. Mismo ang mga Hudiyo nag-ingon gani sila nga
Diya sa verse 52 na record rin nag-ingon, naglalisay sila, nagdiskusyon sila sa pag-ingon nga ang saon man ining tawhanan sa paghatag kanato sa iyang unod aron ka ato kato. Samot na sa iyang dugo. Ang saon ka nga ihatag iyang dugo ang ato ginon. Pero kini siya pagtulunan sa pagtuo. This is a teaching of faith. No, pagtulunan kini may tungod sa pagtuo. Busa inaot nga kita ma-apply nato ni sa atong kinabuhi. Kaya ang Ginoo itandi niya nga madto pa niya ang inyong amahan diya sa verse 49. Ang inyong mga ginikanan nangakon sa mana dito sa kamingawan nga ngani sila na nangamatay sila. Di-claim mangod nila mga igsoon dinhi sa verse 31. Di-claim nila nga kanila gihatag kaniya ang tinapay gikan sa langit aron ilang pagkakanon. Gingon nila nga gihatagan daw sila sa Dios og tinapay gikan sa langit. Ang ilang ginikanan gitagaan sa Dios og tinapay gikan sa langit aron ilang kanon. Pero ingon pa sa atong Ginoo dinhi sa verse 49, ang inyong mga ginikanan na nagkaon sa mana dito sa kamingawan ngani nangamatay sila. Unya kaya sa verse 48 o 47 giingon sa Ginoo sapagkat tinuod pagaingon ako kaninyo nga ang mosalig may kinabuhi dayon. So pagtulunan kini mahitungod sa pagtuo, pagsalig. So gani ang pagsalig. Believe, trust. Kung mutuo ka o kung mosalig ka kang Ginoong Hesus, doon na kay kinabuhing dayon. Ang isbutanan din is tinapay nga kanon og tubig nga imnon unta. Pero anya din gisbutan, nagisbut din nga nagkaon sila mana gikan sa langit. Hinatag gikan sa Dios ang ilang mga ginikanan. Tapos ang saysay ni Ginoong Hesus, ang tubag ni Ginoong Hesus sa ilang conversation nagkalahi. Kay ang iya namang gisgutan, madto pa niya diya sa verse 48, ako mao ang tinapay nga nagahatag og kinabuhi. Tungod ni mga kaigsuonan kay ang mga tawo nangita og tinapay. Ini mga tawahan na nakatisting sila nga nakakaon sila 5,000 sa ila gipakaon sa atong Ginoo. Pinaagi lang sa kilalang kabuok nga isda o tinapay. Kanya nakatigom pa sila og sobra nga pila ka bukag. Binukag na ang sobra. Ug katong nga tawahan nga nakakaon, di pangita nila ang Ginoo. Hangtod nakita nila ang Ginoo dito sa pikas nga daplit. Sa baybayin kay mitabok man ang Ginoo. Kami nilang pangita. Iapas nila hangtod nga nagisgot sila og mo din nakaisgot sila og tinapay. Kanon. Kaya ang mga tao naghago sila sa pagpangita sa tinapay. Matod pa dinhi sa verse 27, ayaw ninyo paghagui ang kalanon nga mawagtang ra kun dili mao hinoy-hagui ninyo kanang kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon nga igahatag kaninyo sa anak sa tao kay sa Dios nga Amahan gikapadayag siya nga tinuod. Kining mga tao nangita sa Ginoo, daghan kini sila. O para pagid makasubay ta naa sa verse 26, si Jesus mitubag kanila sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga kamo nangita kanako dili tungod kay nakakita kamo sa mga milagro kun dili tungod kay kamo nakakaon man o nangahusog sa tinapay. Material ang ilang gitingo sa Ginoo. Pero ang buot unta sa Ginoo nga masabda nila nga makabaton sila pagsalig mismo kaniya. Siya nga mao ang Mesiyas, siya mao ang Kristo, nga siya mao ang muhatag kanila sa kinabuhing dayon. Dili ilang kay pangitaon nila ang Ginoo tungod sa material nga mga benepisyo, mga butang sama sa tinapay nga makuha nila ang Hesus, nga makapabusog sa ilang tiyan. Ang pagpangita nato sa Ginoo dapat dili tungod mga kaigsuonan kay gusto tang mapanalaginan sa mga kalibutanong panalangin. Gusto ta nga moswag atong negosyo, gusto ta nga makahumatag eskwela, gusto ta nga tagaan ta sa Ginoo daghang kwarta, mao nang mangita ta niya dili na. Ingon pa sa ginayon niyo paghagoy ang tinapay nga mawala ra. Mao hinoy hagoy ninyo ang tinapay nga mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon. O kinsa man ang tinapay nga makahatag og kinabuhing dayon, matud pa niya dinhi mga igsuon sa verse 47, magaingon ako kaninyo nga ang mosalig may kinabuhing dayon. Kinsa man ang saligan? Kining tinapay nga nanaog gikan sa langit. Nga matod pa niya mga igsuon, verse 48, ako mao ang tinapay nga nagahatag og kinabuhi. Ako ang gikinahanglan ninyo, dili kadtong akong gipakaon kaninyo nga nasobraan sa 12 ka bukag. Ako, kay ako ang tinapay nga nanaog gikan sa langit. Ang mosalig may kinabuhing dayon. So ang atong gikinahanglan ang pagsalig kaniya nga siya makahatag kanatong kinabuhing dayon. Amen.
Sila baton sila nga, uy, mabusog man ta ani og magsunod-sunod ta sa Ginoo, makakaon man ta. O pagkaon man di ay. Sa ato pa, maayo gid ang Ginoo. Kay ngano ang Ginoo, mo panalangin mo ati man, masupply sa ato panginahanglan. Mo nang ganahan ta magsunod-sunod. Pero tungod lang sa mga experience nato nga mga material, pero dili inana kalalom nga ang atong nasabtan nga ang Ginoo atong pangitaon tungkay ang kinabuhi dayon naa kaniya. Kung makakaon ka atong tinapay, katong mga tao nga 5,000 nagkakaon sa tinapay, nabusog. Pero mamatay na sila. Sama nga nakakaon ang ilang mga ginikanan o tinapay, nga matod pa nila gikan sa langit, tinatag sa Dios, dito sa kamingawan, katong mana. Pero matod pa si Ginoo, inom niya nga, nakakaon sila ito, pero nangamatay sila. Pero matod pa niya, ang mukaon daw sa iyang unon, ug moinom sa iyang dugo, makabaton sa kinabuhi. Nga walay katapusan. So kini karon hisgutanan nga material o espiritual. Ang gi-offer ni Ginoong Hesus nga siya mismo mao'y tinuod nga tinapay nga maghatag sa kinabuhi nga walay katapusan. Unsay gikinahanglan sa tao, dili ang kabusog lamang sa tiyan. Ang gikinahanglan sa tao mao nga magabaton siya sa kinabuhi nga walay katapusan. Bisan unsa o nato ka malampuson sa atong paningkamon sa material, tama na sa atong tiyan. Mga matay na gyapon ta. Katong gibasa nato sa Salmo ganina 37, unsa ka mubo ang kinabuhi sa tao? Mubo ra kay. Ya bisan unsa daw paningkamot sa tao, bisan unsa iyang kalampusan, sama ra daw kini sa kakawangan, mawala ra. Tungod kay ngano? Musangpot lamang kini ngadto sa wala. Kay ang tanan niyang gihaguan, tama na sa iyang tiyan. Wala siya makakaplag sa tinuod nga tinapay nga gihatag sa Dios, ang tinapay nga nanaog gikan sa langit nga walay lain ang manluluwas, ang Kristo. So dapat ang atong tumong naa sa mismo kaniya, dili kung unsay mga makuha nato nga mga material gikan kaniya, kundi mismo diya kaniya. Dapat ang atong pagsalig naa kaniya. Pagsalig na unsa? Pagsalig nga kaya niya kitang luwason, kaya niya kitang hatagan o kinabuhin dayon. Kadto man ganing tinapay nga pila lang kabuok, kaya niya gipadaghan aron mabusog ang mga tao. Labaho pa ni ana. Ang gusto sa Ginoo matud pa niya, masabtan sa mga tao nga siya mo ang tinapay nga nanaog gikan sa langit. Kay wa pay naninguha kaniya. Ang gipaninguha sa tao kadto lang tinapay nga makabusog sa tiyan. Pero wala pay naninguha kaniya. Ginoo, gusto na ko nga naa ka sa kong kasing-kasing. Gusto na ko, Ginoo, nga naa ka sa kong kinabuhi. Ang uban, Ginoo, gusto ko atong tinapay nga imong ipakaon, makabusog to sa tiyan. Pero ang tinapay nga nanaog gikan sa langit, asa padulong di sa tiyan. Kung imo siyang kanon o imong imnon ang iyang dugo mato pa, asa siya magpuyo? Sa imong sulod, sa imong kasing-kasing. Kung mosalig ka kaniya, mopuyo siya diha sa imong kinabuhi. Kung imong kanon ang pagkaon, aman, musunod din na sa imo, di ba? Musunod sa imong baba, at sa imong tiyan, sa imong tinahin. Pabusog ka. Pero, ang tinapay nga nanaog gikan sa langit, nga mao ang manluluwas, nga mao ang ato Ginoong Kristo, kung ato ang kanon, espirituhanon nga pagkaon, kini pinaagi sa pagtuo. Kung saan man nato pagkaon ang manluluwas gikan sa langit? Nga kanon man nato ang iyang pagkasiya. Ang tibuok man niyang pagkasiya, unod o dugo man. So, mukaon kasi yung unod, mukaon kasi yung dugo. Kung saan na ito na pagkaon? Espirituhanon ka na pagkasulti. Ang tumong niya, gusto niya makabaton ang mga tao sa kinabuhi dayon. O nga anak, mga igsuon sa Roma, Kapitulo 3, versikulo 21 hanggang 26. Apan karon ang pagkamatarong gikan sa Dios, gikapadayag gawas sa kasubuan. O gikapamatun-ang man gani kini sa kasubuan ug sa mga propeta. Ang pagkamatarong gikan sa Dios pinaagi sa pagtuo kami sa Kristo alang sa tanan nga magatuo. Kay walay kalainan sa Hudiyo ug sa Hintil. Sanglit nakasala man ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios. Sila pagkamatarungon pinaagi sa iyang grasya ingon nga gasa. Pinasikat sa pagkatinubos tungod kang Kristo Hesus. Nga gitanyag sa Dios ingon nga halad pasikuli pinaagi sa iyang dugo. Sa maong halad nga pagadawaton pinaagi sa pagtuo. Kini maoy pagpakita sa pagkamatarong sa Dios kay sa iyang langit nung pagkamay ng tuson gisailuan man lamang niya
ang kasalanan nga nangahimo kaniadto. Kini mo ay pagpamatuod karong panahon na nga siya matarong ug nga siya magamatarong sa mga may pagtuo kang Hesus. Unang ang subject dinhi pagkamatarong. Pagkamatarong nga gikan sa Dios. O ang pagkamatarong nga gikan sa Dios, gawas kini sa kasuguan. Gibase kini sa pagtuo kang Kristo Jesus. Pagsalig kaniya, pagtuo kang Jesus Christ. Mga kaigsuunan, maangkon ang pagkamatarong. Sa English, justification. Karon wala na'y kalainan sa mga Hudyo o sa mga Hintil. O gipasikad ka na pinaagi sa pagtubos nga gihimo pinaagi sa paghalad ni Kristo Jesus sa iyang dugo. O kini nga halad kini aron madawat nato, maabil nato ang justification. Sa mga justification, usa ka na ka pagtabon sa sala, pagpangatarungan. Usa ka na ka dipinsa. Para nga sa atong mga sala, aduna kita'y dipinsa. Nakasala kita pero makadipins, dunay panalipod. Dunay justification, di ba? Mahilig magtanong justify kung mga tarungan, di ba? Mga tarungan, natay sayo, mga tarungan ta, justification na, di ba? Ato mang pangatarunganan ang atong mga buhat ngayon sakto gid nga ako gibuhat. Matarong ako gibuhat, di ba? Justification man na. Kita ang gikinahanglan nato atubangan sa Dios, justification. Nakasala na ta. Pero kinahanglan adunay justification para ang atong sala matabunan unya mawala ang sala o madawat nato ang righteousness, ang pagkamatarong. Doon na tayo manlalaban. Kining manlalaban, mo justify sa ato, muhatag sa atong justification. Moingon ang manlalaban, ako nang gihalad, ang halad pasikulit para sa sala na ng tawhanan. Busa, ako ang nagbayang sa iyang mga sala. So, dili kita ang naghakuha sa atong pagkamatarong. Kung dili, makadawat lang kita o righteousness pagkamatarong, meaning mapala katong atong pagkamakasasala, tubangan sa Dios, dili na kita makapanubag sa atong mga kasalanan. Kay adunay nagmatarong ka na to. Adunay nag-justify ka na to. Adunay na nalipod ka na to. Adunay nagtubos ka na to. Gibuhat niya ka na pinagi sa pagtubos niya. Nga gihalad niya niyang kaugalingon. Ang iyang dugo. Para matabunan ang atong mga sala. Mao na justification. Gitabunan. Kitang mga tao, mahilig makita mo tabon sa atong mga sala. Mag-justify man ta. Di ba? Bisag nasayop na ta, ngano nasunog man ni linungag. Nangatarungan dahil ngano nasunog. Nakita rason para dili mako ang mga gabon ang kuno na nasunog lagi kay napasagdan ako, ngalimot ako. Mamahita pa kay rason nga nasunog kay ana, i-justify. Tabunan ang sayop. Amen. Oh, nakasabot na ta unsay justification. Amen. Oh, pero kana siya mao pa nang tawhanon nga justification, di kana nato matabunan atubangan sa Ginoo. Madugangan na ato sala. Kapamakak man kita. Pero sa atubangan sa Dios, aduna kita justification, pinaagi kang Ginoong Jesucristo. Pinaagi kang Ginoong Jesucristo. Ang kunot ang atong mga sala, og moingon kita nga aduna ako'y Kristo nga nagtabon sa akong sala. Amen. Og naghinulsol kita sa atong mga sala. Ginoo masaylo ako sa atong mga sala. Mao na niya. Siya ang nagtabon sa atong sala. Dili na ang atong sala pagaisipon nga atong sala nga nasad-an kita niini kay siya ang nag-justify ka nato. Mo kanang pagkamatarong nga gikan sa Dios gipadayag ngadto sa mga tao. Ang justification, ang pagmatarong sa taong sad-an pinaagi sa pagtubos nga gihimo sa atong Ginoong Jesucristo. So may connection na ana nato tinapay nga pagkakanon. Kay pinaagi sa iyang gihimo nga ingon nga tinapay nga siya nga kordero, ang musalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Dili na mamatay. Di ba ang tao mabuhi kung magkakaon sa tinapay? Mabuhi man ang tao sa makakaon sa tinapay. Tinapay para sa tiyan, pero mamatay ra siya. Pero ang tao nga makakaon sa tinapay nga nanaog gikan sa langit, nga mao ang Kristo, nga mao ang manluluwas, ang kordero sa Dios nga nagawag kang sa atong mga sala, nga nagahatag kanatong justification sa atong mga sala. Ang taong makakaon ni ana nga tinapay, adunay kinabuhing walay katapusan. Amen. Kay pasayloon siya sa Dios sa iyang mga sala. O banhawon siya ni Ginoong Jesucristo sa kaulahian mo kadlaw. Sudunay pagkabanhaw. Pero katong nabusog lamang sa tiyan, nabuhi, pagkamatay, wala siya pagkabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon.
Ang kasulatan nag-ingon mag-igsuunan sa saysay dinhi ni Apostol John nga moabot ang panahon nga ang tao kadtong mga nangamatay makadungog sa tingog sa atong Ginoo. Nya ang nangamatay nga matarong mabanhaw ngadto sa kinabuhi. Apan ang nangamatay nga wala makadawat sa justification o pagkamataro mabanhaw sa paghinukman sa siya. John 5:28. Ayaw kamo kay hibulong niini kay ang tak na nagasingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. Verse 29. Og ang mga nanagbuhat og maayo managpangbula nga binanaw ngadto sa kinabuhi og ang mga nagbuhat og mangilad magapangbula nga binanaw ngadto sa pagkahinukman sa siya. Verse 26. Kay maingon nga ang amahan may kinabuhi diya sa iyang kaugalingon maingon man gitugot niya sa anak nga ang pagpakabaton usap og kinabuhi diha sa iyang kaugalingon. 27 og gihatagan niya siyang kagahom sa pagpanghukom tungod kay siya anak man sa tao. Si Jesus Christ man maghukom pero sa dili pa siya maghukom naghatag usa siya og kaluwasan. So kining pagkaon o pag-inom sa unod ug sa dugo sa atong Ginoo mato pa niya ang iyang siya mao ang tinapay nga nanaog gikan sa langit ang mukaon kaniya may kinabuhingdan kana nga pagtulunan kana sa pagtuo pagtulunan kana sa pagsalig diya sa atong Ginoo ang mosalig kaniya mato pa niya sa atong gibasa ganina nga text sa verse 47 ang mosalig may kinabuhingdayon dili ka na kaon nga agi sa baba kaon ka na nga espirituhanon nga dawaton dili pinagi sa baba kundi dawaton pinaagi sa pagtuo o didto sa kasing-kasing mosulod pinaagi sa pagsalig. So doon na tayo justification pinaagi kaniya dili sa atong baba nga justification atong akong di isgutan kanina di ba nga tabunan nato atong sala mga tarungan ta dili ang pangatarungan iya ni Kristo dili kita ang mga tarungan. Nagkasala lagi ko Ginoo pero inani. Diba? Parang nangawat lagi ko pero gihatag ko sa naguban sa lain tao katong mga kabos. Para katarungan nga di man gyud ko kawatan, napugos lang gyud ko pagpangawat kay wa naman gyud lisod ng kayo. Bisan pa siguro ikaw kung rakas ka lisod mangawat tingali ka ba? Labi na ko nang imong anak gutom na, di wa kay ipakaon mangawat lagi tingali ka. Pagkarami nga pagkatarungan. Isa kay ingon lagi tinuod lagi nagkapangawat lagi ko. Mangita pag yung rason para i-justify nga nganong nakapaghawa. Bisa kung sa justification, nakasala ka. Pero ang pangatarungan atubangan sa Dios para makadawat ang kinabuhingdayon aron mabatunan nato ang pagkamatarong nga gikan sa iya ang pangatarungan dili ato iya ni Kristo. Amen. Pag-ingon sa tadas, tanawang sa daan. Tanawang sa daan na di ang nagsimba na. Nag-Bible study na ang sa daan, ang makasasala. Oh. Nana. Tanawa ka na. Kinsa may mulaban nimo? Ikaw, mga tarungan ka, maparehas ka itong usa ka parisiyo nga saka sa niya to bukid sa templo nagampo. Niya kato sa isa maniningil sa buhis adto dito katong matarong nagpakamatarong nga maniningil sa katong parisiyo ko pa niya Ginoo. Pasalamat ko sa imo. Gahatag daw si ikapulo sa tanan ni kinitaan, gapuasa siya. Kadua sa isang simana, dili siya mananabaw. Dili ako parehas kaniya. Dili siya ko parehana niya. Dili siya ko hiwi, dili siya ko tulisan. Pero siya kay balo nga sa ubang wala niya gisgutan dito na iya. Samtang katong isa niingon lang, o Diyos ko, kanuhi ako ang makasasala. Katong maniningil sa buwis nga pa rin sa Ginoo ang konklusyon. Di siya may ipakamatarong atong duha, pag-uli nila. Kadtong maniningil sa buwis. Kaya mo pa sa Ginoo, ang magpataas, ipaubos. Ang magpaubos, ipataas. Sa tubangan sa Ginoo, dili kita ang mga tarungan. Na ay mga tarungan para kanato. So, ang justification, wala sa ato. Di ta magsalig sa atong kaugalingon. Ang atong pagsalig naa sa justifier. Matod pa dito sa Roma 3. He is the justifier. Siya ang magamatarong ni Anto. Verse 26. To demonstrate at the present time His righteousness, that He might be just and the justifier of the one who has faith in Jesus. Isalig nato sa atong Ginoong Hesus ang pag-justify ka nato. Dili nato isalig sa atong kaugalingon ang pag-justify sa atong kaugalingon. Unsa tong justify? Pangatarungan.
Pangatarungan sa pagtabon sa atong sala, dili nato matabunan atong sala. Makita gyud ang atong mga sala. Makasasala gyud. Tanan tao mo gani nang masamot ang kasamok, mosamot ang kagugot kay wa may wan ko og sayo. Tanan man mo justify. Inana man ta sa atong pagkatao, mangatarungan kita sa atong sayo. Sa atong binuhatan, ato ginalabanan atong binuhatan. Pero sa atubangan sa Dios, di na nawaton. He is the justifier to those who believe in Jesus. Amen. Siya'y magkamatarong sa musali kang Jesus. Amen. Dili kita ang matarong sa itong kagulimang. Wala'y justification gikan sa itong kagulimang. Wala. Ang justification gikan sa iya. He is our lawyer. He is our advocate. He is our mediator. Siya ang atong abogado. Siya ang atong manlalaban. Siya ang atong tigpataliwala. Siya. Busa, ato ta sa iya mo nangop. Ginoo, nakasala na sa ko. Tabangi ko, Lord. Amen. Ginoo, luwas ako ani. Kanusa pa ka kung makalikawas aning gapo sa sala. Sige ro balik-balik. Ayaw gundang pa ngayong tabang sa iya. Kay siya ray makahatag o pagkamatarong. Amen. Siya ray makajustify. Usay nga to ang Ginoo, gusto naging ko pero maka-discourage na ko kay di ko kakausap, di na ko kabiyaan ang mga sala. Di na lang tingali ko muna yon. Nagkaulaw na kausap ko mga sala Ginoo. Sige ra ko ani balik-balik. Kunya, orang gihapon sala ko. Di na tingali ko muna yon simba. Kay pamundang lang. Di na siya tuwa ka nakatultol. Kung matultulan nimo padayon ka dito kang Ginoong Hesus mga tabang hangtod ka no sa kanya tabangan kay siya mo justify sa imo atubangan sa Dios. Amen. Siya mga tarungan para sa imo. Amahan pasayloan na kini kay luoy na kayo sige pangayo pasaylo. Ingon pa diya sa Santiago, ang Dios nagahatag og madagaya og grasya, labi pang grasya sa mga mapausanon. Amen. Pero batok ang Dios sa mga mapahitason. Di lang ko ito magpakuha sa Ginoo main mag-ipong tao. Di na lang yun. Nakita gina sa Ginoo ang atong pagkatao. Magpaubos kita, Ginoo. Nga nasad niya akong witness, Ginoo. Luwasain tao ko ani. At ito ka kang Ginoo. Isus mo nang asam ta mangayo. Sa Hebrews chapter 4 verse 14 to 16 at 13 to 16 man na. Muduol kita sa trono sa grasya sa Dios. Aron makadawat kita og kaluoy. Makaplag kita grasya. Busa sanglit aduna man kitay dakong labang saserdote nga nakalatas sa kalangitan sa Hesus ang anak sa Dios. Pangusgan ta pagkupot ang atong tinuhan kay ang atong labang saserdote dili siya usa nga dili arang mobati sa pagkaluoy kanato sa atong mga tuluyahon. Hinunua usa siya nga sa tanang paagi gitintal ingon kanato hinuon wala makasala. Sa ingon ni anak uban sa pagsalig by faith mo na ning pagkaon, ba pagsalig. Pinaagi sa pagsalig, busa, uban sa pagsalig, manuol kita sa trono sa grasya. Aron makadawat kita kaluoy, o makakaplag kita grasya, nga makatabang ka nato sa panahon sa pagpaminangan. Makadawat o kaluoy, makakaplag o grasya. Kung kaluyan ka sa Diyos, tagaan din ka niya sa grasya. Hallelujah! Ay mo na ang yampo ni Apostol Pablo nga, Ginoo, mga perfect na unta ko, wala na unta niya akong tunog sa ako pagkatao. My grace is sufficient for you. So, mauna mga kaigsuunan nga ang pagkaon o pag-inom o ang pagkaon na tinapay nga nanawigan sa langit, mao ang pagsalig kaniya. So, padayon, spiritually, gusto nimo mabuhi ka. Amen? Amen. Gusto nimo makabaskog ka. Ang imong espiritu kay nagluya na, padulong na sa pagkamatay. Unsa imong buhaton di na lang ka makaon? Dili, muadto gyud ka. Asa man ang pagkaon sige ng Hesus, muadto ka. Mudul ka sa iya, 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 mudul ka sa iya. Amen. Kay ngano mangayo ka sa iyang kaluoy. Amen. Nga iya kang tabangan kay nagluya na ang imong espiritu. Galuya na, galuya na. Di ba? Gaga-discourage ka na, naghibog ka na, di ka na pakahibalo, nahiktan ka sa sala. Asa ka pa ingon, adto ka sa iya. Siya ang hatag sa imong sa kinabuhi. Amen. Sama sa tinapay nga kauno nimo para mabusog mo ito. So, padayon kita nga magahago alang sa tinapay nga magahatag sa kinabuhi walay katapusan. Kay ang conclusion na sa verse 16:8, Ginoo, asa man kami paingon. Kung motalikod kami kanimo, asa man kami mo paingon nga ikaw raman ang adunay pulong kay tungod sa kinabuhi ko. So, diha kang ginisos, munang doon na tayo Bible study, doon na tayo prayer meeting, grupo, personal,
nga mga pag-ampo o ikaw kinaugaling mo nimo pagkugi sa pag-ampo, pagbasa sa pulong sa Ginoo tungod kay gusto kang mabuhi ang imong espiritu. Spiritually mabuhi ka hangtod maabot nimo makabot ang kinabuhing dayon. Di ba? Muundang ka ni ana sama ra nga niundang nga nagkaon. Kung andam ka na namamatay. Kaya di ka naman mukaon. Pero samtang kapaningkamot ka nga mabuhi, dili pwede nga di ka mukaon. Mukaon ka yun. Gusto ka makabato ng kinabuhing dayon, dili pwede mo biya ka kang Ginoong Hesus, musalig ka gid sa iya. Di ni mo pwede nga igima pag imo pagsalig. Padayon nga musalig ka, nga muduol ka kay Ginoong Hesus. Tagaan lagi ka niya sa kaluoy, makakaplag lagi ka, makadawat lagi ka galuoy kay Ginoo dato sa kaluoy, makakaplag lagi ka grasya kay ang Dios adunay grasya. Adto gyud ka. Kadtong babae nga nagtalinugo sa 12 na katuig ba to? Gusto siyang makaabot ngadto kang Ginoong Hesus nga madto pa ni siyang kasing-kasing. Bisag makahikap lang ko sa sidjin sa sinina sa Ginoo, maayo gyud ko. Amen. Di basta-basta ang challenge kay ngano man. Pero nga ang Ginoo sa mabagang duot sa mga tao. Pero siya gibuhat nanikamot din siya nga makaduol, makaabot dito sa Ginoo. Nagpabilin nga naghawid sa iyang pagsalig, wa niya hindi pa niya pagsalig. Pagpakaabot niya sa Ginoo, nakahikap yun siya sa Ginoo. Pero sa tanang nakahikap sa iya, kang Ginoong Hesus, tanang nakasagdib sa iya, siya ra ang nakapakuha sa atensyon sa Ginoo. Kaya ang gahom sa Ginoo ni gulak bikan sa iya. Mga kaisuran. O, pagpakahikap niya, naulian siya. Napil niya ang gahom sa Ginoo niya sa ingon ng Ginoo. Kinsa may nahikap na ko? Kung may mga apostol tinun na sa Ginoo. Kung tala mo kang Ginoo, kinsa ni kahikap nimo nga grabe na kabaga ang duot sa mga tao nga nagkonsisok sa imo. Talibot. Pero ang tinuod nga nagahikap, kadtong may pagsalig kaniya. So dili la tanan nga sa simbahan, tanan nga nakaduol sa Ginoo. Tanan nga nakaabot sa nakasulod sa presensya. Kadtong yung nagduol kaniya nga may pagsalig, maotong makadawat sa gahom sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kadtong may pagsalig nga muduol kaniya. Ang musalig may kinabuhing dayon. Sa ubang bahin sa kasulatan mo, di mo kung nanakalaktod. Concise na siya ng pagkasulti ba? Pero ang proseso ay, kung musalig ka kanya, doon ay justification na itabo. Ang dawat nito ang justification. Sa proseso sa inyong pinabuhi, siya ang inyong manlalaban. Siya ay magamatara ng inyong. Hallelujah. Karon kung wa kay pagsalig, tanaw na to ang example mga kaigsuonan. Mutanaw ta kadali og example sa pagsalig. Sa Santiago, Kapitulo 2, versikulo 21 hangtod sa 23. Hebrewanon 11, 8 o 9 hangtod sa 10. Santiago sa tatay mo yung akong unang anang Santiago 2, 21 hangtod sa 23. Ngayon pa diya, example ni sa yun sa pag-explain kung saan pagtuwa. Ngayon din na. Dili ba si Abraham nga atong ginikanan, di pa kamataro man tungod sa binuhatan sa paghalad niya kang Isaac nga iyang anak niya sa halaran? Masabot mo nga ang iyang pagtuo di ay nagalihok-luyog sa iyang binuhatan, o nga ang iyang pagtuo na hingpit pinaagi sa iyang binuhatan. Ug sa ingon ni ana natuman ang kasulatan nga nagaingon, si Abraham ituo sa Dios, ug kinigiisip kaniya nga maoy pagka mataron. Ayaw ka confuse anang kulo nga binuhatan kay ang pagtuo doon na siya. Ang pagtuo sa konteksto sa kinabuhi ni Abraham, kinahanglan yun niyang buhaton, ihalad niyang anak. Pero wala ta diha nga part. Ang pagtuo sa atong nga konteksto sa atong panahon karon, mao ang pagsalig kang Ginoong Hesus. Wala tay kinahanglan ihalad nga anak. Sa atong konteksto, sa atong nga plastar, sa atong nga kahigayunan, sa atong opportunity sa pagtuo. Kung saan na nato pag-demonstrate ang atong pagtuo, pinaagi sa pagsalig sa tinapay nga nanaog gikan sa langit nga mao si Ginoong Hesus. Pinaagi sa pagsalig kaniya nga mao Mesiyas, nga mao ang justifiers, mao ang magamatarong ba nato, manlalaban nato sa atong pagkamakasasama. Pagsalig kaniya. Pero si Abraham, kinahanglan niya ihalad. By action, ihalad niya ihalad. Kaya mao man to'y opportunity nga ditugod sa Dios nga dito niya ma-demonstrate ang iyang pagtuo. Pero karon unsa may gusto sa tawag sa Ginoo, wala kaniya tawagan nga ihalad imong anak. Wala kaniya tawagan. Ang tawag niya, isang niyaw, ang maayong balita, ngadto sa tibuok kabuhatan, preach the gospel. Ang mutuo,
o magpubutismo maluwas, o gawas pa niya sa laing bahay ni mo dito, ang pagpasaylo sa mga sala, igawali, o ang paghinulsol, igawali sa ngalan ni Hesus Kristo. Therefore, ang tawag sa Dios kanato karon, pagsalig kaniya nga idubanan sa paghinulsol sa ato mga sala. Gitawag ta niya nga maghinulsol. Wala ta niya sugo ang ihanap at tamara. Mo nang mabasa sa Buhat 17, 31 ba na nga ang Dios gisugo niya ang tanang mga tao nga 17:31 tanaw ra ninyo. Gisugo sa Dios ang tanang mga tao sa nang dapit nga maghinulsol. So ang sugo niya karon maghinulsol. Maghinulsol uban ang pagsalig diha kang Kristo. Nga mao ang matarong nato. Abi ninyo kining gitawag nga humility, pagpaubos sa kaugalingon is a byproduct of faith. Tungod sa pagtuo, ang tao magpaubos sa kaugalingon. Ang pagsalig wala sa ato na sa iyo. Bisa magpaubos ka. Muna isa ka act of faith kining pagpaubos usa sa buhat sa pagtuo. Makapaubos ta ato bangan sa Dios nga Ginoo sa anoy dai ko. Makasasala ko. Kini akong pagkatao nagtuo ko nga sakto na ni akong ipangbuhat sa akong kaugalingon. Kinahanglan dai ko Ginoo renovation. Kinahanglan man ko Ginoo usbon ko tibuok akong pagkatao. Muna atong pagkatao sulod o gawas kinahanglan i-overhaul. Ayaw pagtuo nga kanang naa sa imong tanan correct na na. Awa sa kung magtuo nga ganing ako mo na ni tanan nga kasubay na ni sa Ginoo. Kinahanglan ako ni i-submit diya sa Ginoo. Magpaubos kong kaugalingon nga ang Ginoo mag-usab sa ako pagkatao. Amen. Another mga igsunan nga example sa pagtuo kanang makita nato diya sa Hebrews chapter 11 verse 8 to 10 nga tungod sa pagtuo si Abraham isugod sa diha nga gitawag siya sa pag-adto sa usa ka dapit nga iyang pagkadawaton ingon nga panulundon og siya miadto nga wala lang mahibalo kung asa siya paingon. Ang record ana Genesis chapter 12 sa Old Testament gitawag siya sa Dios mobiya siya sa dapit sa imong ginikanan unya muadto siya sa yuta nga pag-adtoan kaniya. Mo nay record nga gikuhaan anang verse 8 tungod sa pagtuo si Abraham isugod sa diha nga gitawag siya sa pag-adto sa usa ka dapit nga iyang pagkadawaton ingon nga panulundon. Tungod sa pagtuo mosugot ka ba sa Dios nga maghinulsol? Tungod sa pagtuo mosugot ka ba sa Dios nga magpausab ka, magpabag-o ka? Bihaan nimo ang imong daang pagkatao kung unsa ka karon, unsa imong kinaiya, unsa ang imong paagi sa imong pangunahon, unsa imong prinsipyo, unsa imong mga maruganan diya sa kinabuhi. Mosugot ka nga mausab ka tungod sa pagtuo kaniya. Doon na ka ba ni ana nga pagtuo? Ngayon ka nga tayo sa marami pa kayo ko ano ka kumbinsi. Marami pa ko andang nga mausap. Komportable pa ko aning akong gibuhat sa akong kinabuhi. Komportable, okay pa kayo ko aning akong ganahan ko aning marami nani, okay pa yun. Ha? Pero makabato na ganit kang pagtuo kang Jesus Lord, gusto ko anong kinubuhin dayon nga imong i-offer. Kadi ko gusto mamatay. Unsa may pabuhat Ginoo kay ko. Buhatan ako. Amen. Mo submit ko Lord. Kabalo ko lisod na buhaton pero ikaw lang yung mga ko sa tabang. Ah. Abangan ka sa Ginoo kay dagaan mo kaniyang grasya. Kaya magpaumsanon mo ka. Sige, usbon ka sa Ginoo. Matingala na lang ka. Katong imong ganahan, di na kaganahan. Ang imong ganahan karon bag-o na. Kadto ng gusto sa Ginoo. Amen. Kadto nang makapahingon sa Ginoo wala imong gusto. Mo na karon nga bisag unsaon bitaw nimo og kani karon magi gusto mo gid bag-uhon ang mga tao. Ang bag-uhon gid pinagi sa sulti sa pastor. Mga saba na sa walid. Ngano maging di mag-usab? Ang Dios balaan, kinahanglan mo balaan ta. Amo ni ang lara ni pagtulunas pagkabalaan. Ang uban ang buhat sa ilang grupo. Dili ta na gila dito ta. Buhat ta dili kita sila. Ano man? Di maging tao ang usab na to. Dili ikaw makausap. Ang Ginoo magpausap ka sa iya. Amen. Magpaubos ka. So, ako faith, usa sa buwan sa pagtuo ka na, magpaubos ka. Nga Lord, willing kong magpabago. Kung unsa itudlo sa imong pulong, maka-discern man ka. Nga iya na sa Ginoo o kanang tawhanon lang. Maka-discern mo na. Nga kani, iya naman ni pastor. Kanang pastor, iya naman. Imbinto naman niya. Mailhan po ni mo ng tinod, ano nga iya sa Ginoo? Isa ana kung magtuon ka sa kasulatan. Kay kung
Unsa ang lugar nimo pag ila sa pikit ng kwarta, wa ka kaila kung si tinuod ng kwarta, di ko kaila na. Pero maila nimo ang pikit ng kwarta kung nakaila ka sa tinuod. Amen. Mao nang diha sa buhat na-record na nga ang mga tao dito sa Berea nga mga Hudyo, mga magtotoo. Hugi silang nagtuon, di-verify nila ang diwali sa mga apostoles, disusin nila kasulatan. Pag nakita nila nga sakto ang diwali sa apostoles, padayon siya. Dili ingon nga, basta kay pastor na gali mo na, sakto na. Hindi na, irresponsible na kapag tuon. Susihag yun. Eh, pag ingon nga, ingon man ni sir, inanak mo kuno. Daw din na sa iyo pang sir. Sir ko ang resulta. Daot ang atong kalukasan. Pagkugi. Now, ingon pa din na, 9 and 10. Tungod sa pagtuo, siya may puyo dito sa yuta sa saad nga daw sa laing yuta nga nagpuyo sa mga balong-balong uban kang isa ako gapok nga manununod sa maurang saad nga uban kaniya. Tungod sa pagtuo, nakontinto lang siya nga magbalong-balong lang siya. Kaya doon na siya gituuhan nga mas labi pang maayo. Asa ba ka kaning dapit nga papuy-an sa Ginoo kanako? Nga iya magog gipabalhin. Asa ba ka ha? Sige siya gi-explore kung asa. Sige siya paabot kung asa ka na. Nagkontento na lang siya nga magbalong-balong na lang. Mag-tent. Kaya dili pa man baka kahilo na nga maunugid ka to. Gapangitaon pa man. Sige hatag ang Ginoo kaniya sa direksyon. Verse 10. Kay siya nagpaabot man niadtong lungsod nga may mga patukuranan kinsang magtutukod ug magbubuhat mo ang Dios. Dili di ay basta-basta ang iyang gituuhan. Ayang gituuhan mao di kadtong syudad lungsod nga dili ang tawo ang naghimo kun dili ang Dios. Wa man gid niya makaplagi. Namatay na lang si Abraham nga nagsinig balong-balong. Pero kung basahon nimo hangtod sa last sa tumoy ni ining bersikulo sa Juan chapter 11 mato pa niya sanglit gitaga naman sa Dios ang labi pa ka maayong butang alang kanato nga sila dili niya pagahimpiton gawas kon mahiuban kita. Kay di ay gitudlo kadto sa Dios dili man day para ra kanila kun dili lakip man day kita. Daghan pa man day ang gisaaran sa Dios kauban kang Abraham nga makakaplat niya ang maong puloy-anan. Ang giya day gisbutan nga puloy-anan mao man day ang bagong syudad ang balaang Jerusalem nga manaog gikan sa bagong langit ngadto sa bagong yuta nga gisaan sa Ginoo. Kana siya tanan din adto na may isbutanan na kanang pagtuo pagsalig. Karon makabaton ta kinamong dayon kung mosalig ta kanhi Jesus ug kana ang pagsalig kaniya mo kanang pagkaon, di ba? Ang kaon. Sama ra nga gikaon nato ang tinapay. Butang ang gibutangan og tinapay diha sa lamisa. Kung wa ka mosalig sa nagluto ana basi gibutangan ang ilo di ka makaon. Wa ka mosalig nga makaayo na sa imo di ka makaon. Pero kay misalig ka sa nagluto ana nga di ka niya hiluan. Misalig ka, mituo ka nga maayo man ning nagluto ani. Okay among relasyon di ko niya ani hiluan. Mukaon yun ko. Mukaon ka, balipayan ka mukaon ug masaligon ka nga makakaon ug mabusog. Amen. Pero wa kay pagsalig sa nagluto, sa nagdalit sa imong pagkaon di ka makaon. Di ba? Si Abraham kay nagsalig siya sa nagtawag sa iya. Nilakaw gid siya. Nisalig siya. Kung musakay kang sakyanan, kung wa kay salig sa driver, sa iyang abilidad, di ka musakay. Kung nga, di ka musakay na, kay mabangga kita. Di ba? Amen. Pero kay misalig ka sa iyang skill, sa iyang abilidad, sakay ka. Misalig man po ka sa sakyanan, mituo ka, mituo, misalig. Pero wa kay salig sa driver sa sakyanan, di ka musakay. Di ba? Maugya po ng barko. Di ka musakay ng barko kung wa kay salig. Wa gani ka makakita ng kapitan sa barko o kinsa na, wa ka kailan yan isakay ka ng barko ha. Di ba? Balik pa kang ticket. O, pero misakay ka. Ngano, misalig ka. Amen. Sa'yo kag malunod ng barko, mayabo na dito sa dagat. Patay ka. Pero imong pagtuo na dito nga kining barkuha nagtuo ko uban sa iyang kapitan nga ihatod gyud ko ani dito sa akong kaadtuan nga safety. Dili gyud niya lunuron. Di gini malunod, di gyud ko mamatay ani so. Imong tuo mao'y nagkumbinsi sa imo nga malinawon okay kang musakay sa barko.
Di ba? Bisa ko kakakita, kisa ning kapitan ako sa ilahon, pwede ba kung masakay? Wala na kapitan. Dahil di pa na padagano ng barkuhan na anang kapitan nga wala pa makahibalog sa papadagan. Di ba? Ang giasahin dia, expert na nga kapitan. So, ibutang na mo si muna ikaw ni nagbubat anak-anak, nagkumbinsi na kaana sa iyong kauling mo. Nagkasaligan ng kapitan. Ang barko, okay na rin sakyan. Wala problema. Gani mo ni mo drive ang kapitan ani kung gagalunong na ni kapit ng barko ani. O di na makaabot din na ni kapitan mo sakay. Amen? Di ba? Amen. Sa aeroplano, maugihapon, narang laliwanang dito ka sa kawanangan niya. Mapalit kang ticket mo sakay ka na. O gani, di mo ba, hinagbo ng pilot, anak? Piloto, anak? Di ba? Pero masakay ka. Dagan magana isa. Oh, gusto pang maadto sa laing nasod kay mo sakay ng aeroplano. Layo kay nga biyahe. Mahal ang plite, pero mapalit. Mo sakay ng aeroplano. Tungod sa pagtuo. Tungod sa pagsalig. Walay kapulba nga kining aeroplano ha. Muhagsak ni. Wala. Salig lang yun. Pag-adto nato sa langit, aron makabatong tag kinabaybayon, ang pag-adto nato sa presensya sa atong amahan nga langit man, kinahanglan pagtuo, kinahanglan pagsalig. Hallelujah. Sama sa dagat, baluron. Sa kawanangan, mapanganuron. Ang yuta nga dalan nga ato pagagian mahimo nga malisod. Pero tungod kay ang driver, ang kapitan, mao ang Ginoong Hesus. Tagaan kita niya kinabaybay. Danon kita niya. Dili ng tanawan ang pagsabi. So ayo, di ilong ka ma-discourage. Inyong kinabuhi, tingali, ingon mo nga. Pag yun, ka-perfect akong kinabuhi. Sige lang, paningkamot lang. Padayon sa pagsunod sa Ginoo. Ayaw biya, ayaw ulang. Sakay sa iyang sakayan. Hallelujah. Amen. Pero andam kang mausap. Dili pwede nga mo sakay ka ani nga dili ka mo kausap. Usbon ka sa Ginoo. Amen. Amen. Salig. Salig lang yun. Nindot ang tanong. Igutom ka, mukaon ka. Gutumon ka naman sa kaon ka na sa. Gutumon ka na sa kaon ka na sa. Kaya gusto kang mabuhi. Karon, yung Ginoo mato pa niya, ako ang tinapay. Ang musalig kanako, ang mukaon sa kanako, magbuhi siya ni kinabuhi. Ang uban naman na nagkaon kang Hesus. Di naman ikaw. Di ba? Wala kaon-kaon. Di pasagda na lang nila nga gigutom sila. Andam na silang mamatay ang uban. Ayaw, di na maayo. Kita, hindi na ito nabuhaton, dapat. O mag-ampo ta ang itong uban. Nga ma-encourage sila nga, kaon na yan. Musa, padayon yun, o kaon. Dili natin yung sayo-sayo na dito kahit ang mga, di kumapil ng Bible study. Di kumapil anan ko, di na kumabasa ng Biblia. Di na kumagampo. Sayo-sayo na ang tao, mingon anak. Kaya nga, di lang sa kumukaon. Pero pag magsakit na, pag magluya na, kanang himalat yun na. Makabaskog lang ko, mukhaon, naging ko. Mo na ang paghinulsog. Paghinulsog na na yun. Kaya tamo mo naman. Salamat sa grasya sa Ginoo. Hinaot nga, kinilakatawa nga. Manindog ang tanan, nakaampo kita.